Pagpabarog sa museum sa Mactan Shrine ug pag-ayom-ayom sa monumento ni Lapu-Lapu. Gagisaan ni Presidente Duterte posibleng sa sunod na administrasyon na mapatuman. Ano ang report? Kabahin unta sa nakaschedule nga kalihukan atol sa ika-501 nga kadaugan sa Mactan niadtong Abril 27 ang groundbreaking sa tukurong museum sa Liberty Shrine sa Mactan. Apan matod sa OIC sa Lapu-Lapu City Tourism Office, gawas nga nakibhangan ang budget nga gitagana sa National Historical Commission of the Philippines nunut sa pandemya, may mga kakulian usab sa ubang mga dokumento hinungdan nga wa kini mahinayon. Gawas sa museum, buot usab unta sa presidente nga padak-an ang kasamtangang monumento karon ni Lapu-Lapu. Galing lang na apatay mga dokumento nga kailangan i-process o dili pod confident pa nga mag-groundbreaking kung dili pa kuan ang ato ang mga kanang processing of papers, dili pa concrete ang kuan bitaw ang budget. Busa ang pagpatuman niini hanap ng mahitabo sulod sa administrasyong Duterte. Apan malaumon ang Lapu-Lapu City Tourism Office nga malakip kini sa budget alang sa tuig 2023. I think it would be more feasible and doable ang ato ang projects, ang especially ang mga infrastructures ato pod ipasulod na sa Congress na with the new congressman ato ang na-elect. Mas positive ta nga ma-include sa 2023 budget. Uban ni Marlon Malgazo, Luen Merondina, Balitang Misdak.